everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag kagulkul sa rihas. Tinhig yun. O titiis. Titiis. Tambok-tambok na siksi. Arko? Margie. Ay! Kita yung dukol mo kunin mo, Margie. Ay, no, Margie, si mo pahak! Ah. Ako yung dukol ni mo, ay! Ah? Wala ko diha! Tuog biya taon, wala ang laway ba yan? Nituog may laway, natutog ni Margie, ang Bisayas ng tablado. Nagdam ko sa kang, nagsigay mong mata. Kusuga sa ko imagination, eh. Kusuga bita si Kusog kayo, imagination kusog kayo, mo. imahinasyon ako. Oh, mura milapas na ako, may duot ako ang imagination. Ni ano sa ding sakit ako na. Kita ka ni Gugon, kalit lang ba? Paspas kim na Kamu, huna na banat ko kag-inom diha. God, Bir gyud na ni. Bir gyud. Nga ka manad ng inom-inom ng beer. O lagi. Suktong may imuha. O lagi. Pidag nga no. Gusto na ni house to na ni. Diba sunda lang Kibuklat ni. niya ako. Pagkahuman, mamauli ta sa siras. Wow! Puti kayo, gwapa, ug nagbawbawg ang lawas murag botelya sa soft drinks. Saan nga sira? Agaon. Sigurado gid kong ingon ini ang mga tipo ni mong babae. Bangag sa ilong, husto ka si Rapio. Uy, mitanaw pa siyang maayo. Good evening, sir. Dali miss, tapad sa kong agaon. Okay. Sige dong. Pagkuha dito, ladies drink dong be. Ihatag ang tanang pangayoon ni Miss Beautiful. Agaon. Kamu unay bahala diha ha. Sibat una ko. Ngita sab kog akong lingaw diri. Agaon. Padayon si Rapio. Sige. Kisay pa nga ni mo, miss. Tawagan ko, Reyna. May bangag sa ilong. Imo mong gong gikambyo ang akong kargada. Nagka-primera na ni. Gusto ka? Akong drivan. Ikaw mo'y akong gipangita. Segunda na. Bangag sa ilong. Boy, dali record. Sir, Boy, ano sir? unsa naman? Ato na sir. Ako nang get silang order no. Good. Ingaw kay mga gawon sir. Ikutasan. Pasag di sila. Todd, naintriga kay ko antong babae nga gusto ko untang i-table para sa kong account. Pero matod ni mo, di pwede. Si Margie? Oh, Margie da ang yangan? Oh, Di ay ha? Ano di mo siya pwede? ampot na bayana sir. Nagdita kayo. Kana, ganahan ko anak. Di lagi pwede sir. Usa bang? Di lagi siya masugot. Di mas na magkapugas ng manager kay yan na gusto. Di ay ha? Uy, sultihan ka boy. Wa pa ko'y gusto nga wa na ko makuha. Ha? Kung may plano mo sir. Uy! Urot ka lagi. Urot. Pakyaw lagi, urot. Utong jud eh. Utuman. Bono ka na ako. Tara. Manam kagbayad ka ha. Tara song, batsi na ta. Mana. Siguro adi ha. Kay dagko na ba dagko na pa kay mga bouncer din he. Maparihan itang vong na baro. Tara. Pitek nga no. Ano nag-action kong lipong na. Oops! Ay! Tana. Ako dito nga bugmayo, ikay lipong diya. Ginihar sa... Way kaso ha. Lipong lang gamay ha. Tana. Ko ninuwa, tana. Iskirda na ta din eh. Tara. Ana sila. Makita ko kayo sa
ni sa dressing room ako nahimtangan. One way man sa amin din makita mi nila, pero sila di makakita na mo. May lang untag, wato siya makailan ako, nga ang tumbuyog ako, usara. Nga way hinungdan, ang kwarta nga ilang nakuot sa kano, ilarang gipisyo. Mga adik man siguro itong mga tawhana. Kita ko pa lang sa'yo. Kang Ay, sa'yo. nabihag mo na. Inka. Na ba? Yung ka! Ala! Yung ka! Sige. Nilimot may nung... Yan ka, giya? Di sampayan? Ako'y sampay? Sige, Ako rin sampay. Yon ka! Hinahanap ko sa Twina! Una. Ikaw dyan? O ako kay Borin sa Ada! Tagi ko! Ina lang, anak. Kwak, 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 anak. Wait lang. Wait, ay! Enjoy ka ba? Ganahan kay kunimo. Bangag ka sa ilong. Pwedeng bangagan mo sa ilong. Agaw, ipatawa ko ni mo? Ikaya dito sa counter si Rapi. Gusto ko nga i-bar fine si Reyna. Ikaw na'y may bawa dito. Gusto din mo tinagbaway ha? Sige, okay, may bawa gawin. Enjoy kay kunimo Reyna. Mao ba? Tagbawon ka dyan karon. Pero di ni nako sa, ha? Ngaunsa? Ang makatilaw ra ba nako? Magpangita. Bangag sa ilong! Sigurado ka nga inikatilaw ko nimo magpangita ako? Oy, ang kinatawaan ba iya? Kini agawon, pang-derby gining bayana. Kadiyot ragon. Sabay suod ang bag nimo. Raps, ano ni mo? Bangag sa ilong! Asa ta agawon? Sanandan! Siguruhan lang yun, sir, ha? Nga bugnaw kayong aircon sa kwarto. Kay labing siguro, panington ka gudron sa kalami. Bangag sa ilong! Tuwa na sa Suwardin sa rest house niya, daplin sa dagat. Aton lay pahungaw ang ilang kaugalingon. Baya, Suwardin. Kung kaniya to, igo lang ming mangabang og motel para dadaan sa mga babaye na mo. Pero karon, may kaugalingon ng rest house. Safety kayo. Og ako, mubalik ko sa maong bar. Kinanglan may tabo na mo karon ni Margie. Naibaw ko kung sa sekreto, aron makuha ti kang bayana ka. Saan naman urasal na? Ay, igo pa. Bada pa kayo? Magdali ko. Psst, boy! Sir, balik ka. Come. Stop. Sir? Si Margie. Oh, mana na mag-show, sir. Hapit naman good ni Manira. Pareha siya. Hindi pwede, sir. Lisod kayo. Ako mapapastrabaho, sir. Di ba, sa paal ko ng bayana, kay balita kaya. Oh? Ano lagi, sir? Yayay. Uy, Hmm. sabi, 500? Imo na. Dala lang siya kung atubangan. Miriya, dadagi na. Ing na, nga makisulti lang ko niya o kadiyot. Patik! May problema, sir. Kana. Ako yung skarte. Tak- Ninoy na ko eh. Buenas kay ko na. Dali ang makapatak o ning kwarta tag maudi atong itingal. Tanawon tag di ba mausap may manguna-una Margie sa akong diskarte nimo. Tanawon ta lang. Marge! Sige na. Di lagi ko. Kay baw ka na bitaw. Kisulti lagi siya, di mo. Kaya dito kayo ba? Okay naman kayo, di mo kayo tibo. Basta ha, makigsultira siya ha. O lagi. Sige, una dito ka. Masunod ko rin. Okay, ayos. Kinsam ka siya. Sa kayang tuyo na ako. Sir, yan na.
Padung siya din si Multiple. Patsin ako sila. Sige. Sir? Lingkod, miss. Ayaw lang, sir. Mubarog lang ko. Ay, lain kay miss. Lingkod na kadiyot. Kadiyot lagi kayo. Di man gud ko mo table, sir. Nebaw ko. Pero makisultir ko nimo kadiyot. Okay. Ako dahil si Rapio. Margie, sir. Nalipay kong ikaila ka. Kung kining Diretso ako sa Montoyo, sir. Palihog lang. Daghan pa kog buhat. okay. Naibaw ko. Pulos ta dunay problema. Pulos ta dunay panginahanglan. Sa laktod, nagkinahanglan ko nimo. Ha? Og naibaw kong usa sa hinungdan kung nganong misud kanining matang sa trabaho tungod sa panginahanglan sa kwarta. Butang nga daghan ko. Mao, nagkinahanglan kasab nako. Unsa? O yun ka ba? Nga magtinabangay ta? Ihatag na kung akong gikinahanglan nimo. Og ihatag ko sab nimo ang tanan nimong gusto. Gusto kang mahibaw sa kung gusto, Sir Serapio? Gusto kayo? Unsa man? Palayo na ko, sir. Kay wa ko magkinahanglan nimo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.